Maayong hapon sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinema na nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. So brothers and sisters, ang atong ebanghelyo sa primerong Domingo sa Kwaresma kinutlo dito sa gikan sa kang Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 11. Brothers and sisters, kani nga readings naghatag kani pagpasabot ka nato ato ang ebanghelyo, nagpasabot nga wala gyud exempted sa pagtintal, no? O nagpasabot nato nga kanana ang naghatag natong istorya parte sa sala. So nga naman si Jesus nining panahon na nagampo og puasa diha sa kamingawan, siya usab gitintal sa yawa, no? Madto kita sa ebanghelyo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi ug unya gigutom siya. Gidala kuno siya sa Espiritu Santo dito sa kamingawan para siya dito dapit tintalon sa yawa, no? O unsa may kanana ang nahitabo dito sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, siya nagpuasa. Siya, brothers and sisters, nagampo. Unaw-unaw nimo ang kagutom, no? Gawas sa kagutom, imo unaw-unawon ang diserto nga giadtuan niya. Grabe ka init sa adlawan ug tugnaw kayo sa gabi. Ug naay daghang kanana ang wild animals o tanga o scorpion nga lala kayo, no? Imo ning gabantayan kay basig ikaw himuong pagkaon ining mga wild animals, no? So brothers and sisters, si Jesus sa dihang pila na siya kadlaw, hapit na siguro siya mahuman sa iyang pagpuasa o pagampo, gitintal ganahaan siya sa yawa o gitintal siya, brothers and sisters, no? So gitintal siya unsay mga tentasyon nga gihatag niya sama sa, no, in parallel usab sa kanana ang kang Adam ug ni Eva. Unaw na dito sila sa paraiso, gipiyalan sila sa kanana ang lugar gihatag sa Ginoo kanila ug sila close kay sa Ginoo, na sila access sa Ginoo directly, but unsay gihimo nila, nagpatintal sila sa yawa ug sila mismo, brothers and sisters, nito nga ang ilang garbo nga gipiyalan man ta sila, gidid-an man ta sila nga dili kato hilabtan ang tree of knowledge, no? Ang bunga sa tree of knowledge apan natintal sila sa yawa o ilang gikaon ang tree of knowledge sa garbo, ilan na silang kagalingon, gusto sila mutupong sa kaalam sa Ginoo, mutupong sa gimbutan sa Ginoo ug sila hinginlan, no? Diha sa wilderness si Jesus usab gitintal sa yawa, but pangutana karon nagpatintal ba siya? Wala gyud siya magpatintal, brothers and sisters, no? Pareha siya sa mga Israelites. Unsay natabo sa Israelites? Sa 400 years sila nga naulipon diha sa paraon sa Ehipto. Sila mismo, brothers and sisters, wala gyud nila kalimti ang Ginoo. Wala gayud sila magpatintal sa
kanan ang yawanon nga pamaagi sa paraon. But usa kadlaw na yun na gipadadaan sila ka Moises o sila gilibre, gikuha, gihatag kanila ang ilang kagawasan o sila tanan gipaadto sa kanana ang wilderness, no? Para ipakita nila, ihatag kanila ang ilahang promesa diha sa Ginoo nga gihatag nila nga promesa bag-o nilang lugar sa promised land. O si Moises ning saka dito sa kanana ang Mount Sinai para ihatag kanila ang kasuguan sa mga katawhan sa Ginoo. So brothers and sisters, no? Lahi ang mga kanang Israelites dito sa paraon kay gatamod gyud sila. Wala gyud sila magpatintal apan si Adam o si Eva natintal gayud sila. Sumuni ang kanana ang paralel nga mga istoryahon diha sa ato ang balaang kasulatan, no? So unsa man ning sala, unsa man ning tentasyon nga gihatag o gipadayag kanato diha sa ebanghelyo, no? O sa verse 3, og miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, anak ka man ka sa Dios, himuang pan kining bato, no? Gitintal siya na siya sa kagutom, kauhaw, kainit, no? Brothers and sisters, unsa man nga mga tentasyon na kanato, grabe kadaghan, no? Sa ato ang kaugalingon kani Jesus, naagyod siya diha sa kainit. Siya weak na kayo og gikapoy na gyud siya mayo og nitungha ang liyawa. Gigutom na gyud siya, himo kaning bato sa pan kay anak ka man ka sa Dios. But unsay gitubag sa ato ang Ginoo? Mitubag siya, ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang. Kana nga to ang gihungit sa ato ang kaugalingon nga mga kanang tiyan sa atong baba para mukaon kita para mabusog. Apan gutomon naman gihapon kita, no? Mobito nang ipakita ni Jesus sa kamingawan diha sa diserto nga dili gyud pinaagi lang sa pan sa pagkaon lamang siya mabusog. Apan ang ihang lawas weak kay walay pagkaon, ang ihang tiyan walay sulod o siya giuhaw walay tubig, apan ipakita ni Jesus nga siya busog sa Espiritu Santo, busog sa gibutan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nganuman gitubag niya ang tentasyon sa pan, tentasyon sa pan nga busog niya diha sa iyang tiyan, ibusog niya sa iyang pisikal nga lawas. Kaya nga naman, ang iyang pagabusog di ay sa 40 days o 40 nights sa iyang pagpuasa o pagampo, busog siya sa espirituhanon. Munang gitubag ni Jesus, pinaagi sa scripture, sa kasulatan, no? Kay gitintal mo siya po, pinagi po sa kasulatan, no? Nga ingon si Jesus, si iyonan, anak naman sa kaha sa Dios, himuang pan kining mga bato. Kung ikaw anak sa Dios, powerful ka kayo, mahimo nimong tanan ug unsay buhaton. But Jesus mitubag, pinaagi hapon sa kasulatan, ingon siya, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili
sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. No? Sa matag pulong nga isulti sa Dios, unsa man nga pulong nga gisulti sa Dios dinhi sa ato ang kasulatan, no? Dili nato pagasulayan ang ato ang Ginoo. Dili nato testingan ang ato ang Ginoo. Dili mabuhi ang tao kuno sa ato ang pagkaon nga pisikal nga makabusog sa lawas, apan mag-una gayod ang pan nga espirituhanon, pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa pagpuasa, puasa sa kananaang pan sa ato ang lawas lamang, apan pagkaon diha sa pan sa kinabuhi, mao ang ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Pagsalig sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mao ang ato ang saligan. Ang pulong sa Ginoo mao iyang kabubuton. Ug diha kita mosalig, dili kita mamatay, ug wala kinang pagkaon sa lawas. Mamatay dahi kita kung wala na ang pagkaon sa espirituhanon. So brothers and sisters, gitubag sa ato ang Ginoong Hesus nga dili kita mabuhi sa pan nga makabusog lamang sa ato ang tiyan, but mabuhi kita sa pulong nga makabusog sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Brothers and sisters, sa verse 5, unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang siyudad, ug gipatindog siya sa kinatasan bahin sa templo, ug giingnan, anak ka man sa kaha sa Dios, ambag ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Diyos magsugo sa iyang mga anghel, pagbantay kanimo, sapnayon ka nila aron dili maigo sa bato, bisan gani ang imong tiil. Naggamit na pod ang ato ang yawa nga nagtintal kang Hesus, no? Sapnayon ka, ambak nining dito tumoy sa atop sa templo, ambak kay sapnayon ka sa mga anghel sa Ginoo nga iyang ipadala, ug dili gayan ni maka dapat ay mong tiil, dili gani maigo ang imong mga tiil kay sapnayon ka sa Ginoo. So brothers and sisters, no, gitintal siya, brothers and sisters, sa iyang pagka Ginoo, sa iyang pagka manununda, Misaya, no? Gitintal siya nga kanang ipakita sa kalibutan nga ang imong Ginoo powerful gyud, ang imong Ginoo mutabang gyud, ang imong gisaligan nga amahan nimo mutabang gayud sa imo. Ang pangutana, brothers, kinahanglan ba? Kinahanglan pa ba nimo sulayan nga ang imong amahan mutabang? Kinahanglan pa ba nimo sulayan nga ang imong amahan nga mubuhat niini, magpadala sa iyang anghel, no? Karon imong amahan, ibalo ka ang imong amahan mutabang magyud, imong ginikanan mutabang magyud sa imo. Dawbi imong sulayan, musulay kuno kog ambak sa kanang suba sa Cagayan de Oro, hibalo magyud ko ang akong amahan, mangita sa ko, ila magyud kong sagupon, kay akong amahan bantugan yun, akong amahan sapian gud, so iyag yun ng buhaton ang tanang buhat kay gimahal ko niyag maayo. Kinahanglan pa ba dayon nimo tistingan ang imong amahan nga hibalo mangyud ka mutabang? Buhat to pagkadiya kadautan sa imong kaugalingong kinabuhi, kay hibalo ka pangitaon magyud ka sa imong amahan, hatagan mangyud ka sa kaayuhan gyud sa tanan kay imong amahan, kortahan mangyud.
sapian man, dungganan man. Pareha kang Hesus. Hibalo magita ang amahan. Magkagagahom yun. So, ang sala, day brothers and sisters, nga nung tuyoon magyun mo pagsulay. Muna si Jesus mitubang. No? Mitubang siya nga no, sulayan pa man nato ni. Ang atong amahan nga, hibalo magita na higugmag yun ang amahan ka nato. Iya magitang sapnayon. No? Nga ni ginasapnay na maganit na daan. Bisan o wala pa tamo ambag. Muna si Jesus ni tubag sa yawa. Apan, nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Diyos, no? Dili kuno tintalon, dili nimo sulayan. Dili nimo sulayan ang ato ang Ginoo nga mo apil o pangita kanako o mo padala sa iya mga anghel para sapnayon. Dili nato sulayan ang atong amahan nga mo pangita kanato, moambak kita sa suba o magbuhat kita sa hinangal nga kita kanana ang pangitaon sa atong amahan, ibalik kita diha sa insakto nga panginabuhi kay kita nahimo ng abuso kayo sa ato ang mga bisyo ug uban pa, no? I-rehab kita sa atong amahan. Ngano pa mang tintalon pa nimo ang imong amahan, iapil man nimo ang imong amahan matintal pagbuhat sa ingon. Nga dili naman necessary kay naa man kita'y pagtuo. Nagtuo man kita sa Dios nga siya mutabang ngayon, nahigugmang gyud kanato. Kinahanglan ba day sulayan pa para matintal sila ug buhat sa ingon? Kinahanglan pa ba? Nganong i-prove pa man nato na dili na kinahanglan? Ingon siya nga ayaw na kong tintala, no? Madungganon na kayo ang atong amahan. Madungganon na dili na kinahanglan tintalon kay madungganon na siya nga siya mutabang ngayon sa atong panginahanglanon. Siya musapnay na gyud kanunay sa ato ang kinabuhi kay kita, brothers and sisters, iya kitang giproteksyonan sa mga tentasyon sa yawa. So, wanto kita sa sa sunod nga tentasyon niya, no? Sa verse 8, brothers and sisters, unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka hambog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa mingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka ug mosimba kanako. Gidala na po siya sa ibabaw nga bukid o ginan siya nga kanitanan nakita ang syudad sa Jerusalem o nakita ang syudad kinatibukan syudad o kinatibukan kalibutan, nakita dito tanan o ingon siya nga ihatag nako ni kanimo kung mosimba ka kanako, no? So brothers and sisters, ngano pamantaon nga kanana ang tintalon paman nimo ang atong Ginoong Hesus nga iya naman na tanan, no? So ang pagtuo siguro sa yawa nga kanana ang pasikatan na ini, no? Or kanang gamhanan kaday kayo kung maimo kaning tanan. So meaning gipa-shortcut sa Ginoo nga kuan ka man kanang ikaw man ang Misaya, ikaw man ang manluna, ikaw man ang Ginoo. Maimo na ni tanan, ayaw na pagpalansang sa krus, ayaw na pagantos, imo na ni tanan. No? Gitintal sa yawa si Jesus nga imo na ni tanan. Shortcut na, ayaw na pagpalansang sa krus, ayaw na pagantos ya, imo na ni tanan. Muna sa ato ang kinabuhi usahay, daghang kayo shortcut na to nga gusto na to maangkon. Munang magbuhat na lang tag mga hinangal kay nagpatintal kita sa yawa. Nagbuhat na lang kita og mga kanang butang nga illegal kay gusto kitang madali nga mahimo kitang gamhanan, mahimo kitang kanana ang kinsa diha sa katilingban.
mahimo kitang adunahan, madungganon, no? Kay nag-apas kita nga madali. Si Jesus yun siya dili ko niya wala na sa ako nga makuha na ko ang gahom. Ang gahom sa ako ang resurrection, ang gahom sa cross, dili ka na mao. Kaya ang gahom sa cross is pagpaubos. Ang gahom sa cross is magpa kananaang serbisyo sa mga katauhan sa Dios nga nagkinahanglan sa kaluwasan sa ilang mga kasalanan. Karon tintalon ko nimo, ana, nga mahimo kong gamhanan tungod ni anang kabtangan, tungod anang kananaang imong gipakita kanako. Dili ka na mao ang gahom nga akong gikinahanglan. Mo nang mitubag si Jesus, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbahon ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Na simbahon nako ang akong Dios, akong amahan, ug siya lamang ang akong alagaran sa kaluwasan sa kalibutan, kaluwasan sa mga katawhan sa Dios, kaluwasan kanatong tanan. Siya lamang akong simbahon ug alagaran. Brothers and sisters, ang yawa na booking, ang yawa mi pahawa dayon ug walay nahimo, brothers and sisters. So, brothers and sisters, ang Satanas mutintal gayud sa ato ug siya kanunay yun siya kanang iyahag yung kanunay sulayan ang tanang mga pamagi para kita makapili kabubuton ba sa yawa o kabubuton sa Ginoo. Nanong magpatintal kita, wala kita magbuhat sa kabubuton sa Ginoo, kabubuton sa yawa. Kay daghan kayo niya ng tulo kang tentasyon, no? Tentasyon sa ato ang kagutom, sa ato ang panginabuhi, kalisod sa atong kinabuhi. Tentasyon diha sa ato ang kadungganan, no? Ikaduhang tentasyon, no? Kadungganan, influensya, ug uban pa, o katapusan, kadungganan nga naa kitay gahom. Brothers and sisters, makita nato na sa ato ang palibot karon, diha sa ato ang mga negosyante, diha sa ato ang mga gatrabaho diha sa simbahan, o diha sa gatrabaho diha o na sa atong panggobyerno, naa diha tanan, no? Sila kananaang shortcut, gutuman nan ang pinakasayon ana mangawat na lang, manlimbong na lang, pinakasayon ana ato na lang pagpahimulo sa mga katawhan. Ang atong influensya atong gamiton, ang atong gahom atong gamiton. So brothers and sisters, kung sa'yo nahitabo, naglisod-lisod ang katawhan sa Diyos. Naglisod-lisod kitang tanan. Kay mo may awaton sa atong mga kabataan, awaton sa mga bagong leaders. Sa nahitabo, mga bagong leaders, tanawon nimo. Mo gihapon ang ilang ginabuhat, pattern, mo gihapon ilang gisunod. Unsaon nato nga ma-overcome nato ang kasalanan o makita nato ang atong kagawasan diha sa atong mga tinguha sa pagdali, sa pag-shortcut, diha sa atong tinguha nga maluwas kita sa ato ang mga problema, kagutom, no? Labi na kagutom, kauhaw sa ato ang kinabuhi. Labi na sa atong pagkaibog po sa uban nga mga gamhanan, no? Ako walay sakyanan siya naa. Limbungan man siya, Lord. Nganong na may duha ka buok sakyanan niya, dako pang balay. No? Wala man siya nahot, Lord. Wa magani nakahuman sa pag-eskwela, gamanan man siya, Lord. So brothers and sisters, mo kani ang ato ang mga
kanang hagit karong panahon na, no? Kana ba ang kabubuton ba sa kanang kabubuton sa yawa ba sa kalibutan hon nga panginabuhi o kabubuton sa Ginoo? Diha sa pagka maligdong, diha sa pagka kananaang sumusunod, diha ni Kristo sa iyang ibanghilyo sa gugma ug kaluoy, diha ba sa ato ang pagpuyo nga diha sa ato ang pagsunod gyud unsay gimbutan sa Ginoo, kay dili man kanimo ay ato ang madala sa dito sa langit. Ang atong madala ang atong mang kaugalingon nga pagpuyo nga maligdong diha, o pagpuyo nato nga malinawon, pagpuyo nga may gugmaon sa uban, ug nagtabang kita nga ang uban pod madala po diha sa gingharian sa langit. Nan ihon ka nga naglisod-lisod man kita, wala man kita gikaon, wala man kita gina kanana ang ginahambin nga kita matabangan. But brothers and sisters, akong pangutana, nagsalig ba kamo sa Ginoo? Nangayo ba kamo sa Ginoo nga atong amhan nga mo'y muhatag natong provision? Ato ba siyang gisaligan ni ining tanan? Basi nga ato ang hunahuna, pamaagi mo'y ato ang gibutang diha sa ato ang Ginoo nga siya muhatag mo probisa nato atong pamaagi. Brothers and sisters, ulaton nato ang pamaagi sa Ginoo. Mulihok siya diha sa ato ang natural nga panginabuhi, muhatag siya. Brothers and sisters, ang ato lang atong hulaton ang pamaagi sa Ginoo. Kaya pamaagi sa Ginoo nasa kalinaw, nasa gugma, ug nasa pagmaya sa tanan. Dili mabulahan ng usa o pipila ka tawo. Kita tanan mabulahan, brothers and sisters. So dili nato ipatunhay ang usa ka tentasyon nga masulbad nato atong tanan nga gikinahanglanon nining kinabuhi apan mapilde ang atong kalag. O magpahulat kita sa Ginoo, magsalig kita sa Ginoo nga siya muhatag gayud sa ato, no? Wala kay daghan kang kwarta, daghan kang kaayo sapi, apan masakiton ka man, no? Dili makakatalog kutulog sa gabi, no? Daghan man nasuko sa imo, o nakadini nga Diyos nun kananang himbing kayo imo katulog. Wala kay ginahuna nga mga butang nga mga mangilad, malinaon ang imo ang panginabuhi. Wala kay sakit, no? Kung naamo gani kay sakit, ang Ginoo nag-alibyo kanimo, nag-comfort kanimo, no? For after all, ang atong pagkamasakiton diha man sa ato ang pagkamakasasala, but ang atong kalag dili masakiton, mao kana ang importante, mutunhay kita, gipahinumduman kita karon nga dili magdali-dali, magsalig sa Ginoo diha sa ato ang pag-ampo, diha sa ato ang kinabuhi nga malinahon, taliwala sa problema nga nagpalibot ka nato, kay naa diha ang Ginoo ug nalatid kini sa iyang kasulatan nga dili lang sapan kita nabuhi, but diha sa kabubuton sa Ginoo sa iyang pulong kita nabuhi. Salamat ug may hapon sa tanan. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.